Omicron cases sa Davao Region, misaka na sa 14. Samtang General Santos City nagtala og unang duha ka kaso sa maong variant. Ani report. 14 na ang Omicron cases sa Davao Region. Human midugang ang siyam ka bag-ong kaso sa daang 5 ka Omicron cases sa rehiyon. Kini ang pinakadaghang kaso sa Omicron sa Mindanao. Base sa report sa UP Philippine Genome Center, sa 43 ka specimen nga gipadala gikan Davao Region ni atong January 6, pulo ang na-detect nga Omicron cases. Sa maong ihap, 8 ang sa Davao City, usa sa Davao Oriental ug ang laing kaso naka-address sa Davao de Oro, apan nasayrang sa laing rehiyon na kini nagpuyo ug nagtrabaho busa didto na kinigitag. Unang natala ang unang 5 ka Omicron cases sa rehiyon ni atong January 20. Nakigkoordinar na ang DOH sa concerned LGU alang sa case investigation ug sa pag-manage niini aron dili na mukalat pa. Samtang gikumpirma sa General Santos City LGU nga nagtala na og unang duha ka kaso sa Omicron variant ang syudad. Usa ka 26 anyos nga babaeng na-admit sa usa ka pribadong ospital sa Jensan apan na-discharge na niadtong January 5. Upat ka close contacts sa maong pasyente ang nagpositibo sa COVID-19. Ang laing usa, 62 anyos nga lalaking dunay ubo, nag-home isolate siya og naayo sulod sa usa ka semana. Upat sab ang close contact sa maong lalaki nga nagpositibo sa COVID-19. Walay history of travel ang duha ka nagpositibo sa Omicron variant. Busa gilantaw sa LGU nga local transmission sa Omicron ang nakatakod kanila. As of January 30, 951 na ang active cases sa COVID-19 sa General Santos City. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.